Naglumbaan na ugdagan kining grupo sa mga lalaki nga naasulod nining gikural nga bakanting luna aron tabangan og tumba kining gipangbuhian ug nagdagandagan nga mga baka. Nagiyahay og diskarte ang mga lalaki aron mapatumbag yun ang ilang magunitan nga baka. Dunay gisawilik sa baka sama nining usa ka lalaki nga nakasulob og blue nga jacket nga dali sabdayon nga mibarug balik human maligid. Samtang malampusong na patumba nining upat ka mga lalaki kining usa sa mga baka. Dali nga gihiktad og pisi nining usa sa mga lalaki ang tiil sa baka aron dili gyud makatindog ug makabuhi samtang ginapugngan sa iyang mga kauban. Nanyagit ang mga tawo nga naa sa lugar kundi gihimo ang 2023 Kaamulan Rodeo Competition nitong Marso 24. Ang rodeo kompetisyon gilangkuban sa unom ka pasundayag sama sa 4-man team karambola, bull riding, ribbon picking, barrel race, lassoing on horse ug team roping. Gipakita sa grupo ang ilang abilidad ug teamwork sa matag pasundayag. Gideklara isip overall champion sa kompetisyon ang Sobros team nga gikan sa Maramag. Gisundan kini sa Umalag Farms nga gikan sa Libuna ug nasakmit sa LGU Manolo Fortich ug LGU Impasugong ang ikaduhang pwesto. Daghan ang nalingaw sa malampuson nga rodeo kompetisyon. Ang Bukidnon usa sa mga probinsya sa Pilipinas nga nailhan sa ilang produksyon sa baka. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.